May mansyon akong gitukod dito sa tunga sa lungsod. Ang atop ug ang haligi gibutangan og CCTV. Ug ang gamay na kong negosyo mo ginansyag ila kalibo. May 5 ko ka mga auto girigalo sa akong lolo. Kung ang adlaw mo salop kagabhi undayon mo tikiyo. Dali ra ko nga katugon kay bugnaw kaayong aircon. Inig-abot sa kaadlawon mo, alarm ang akong cellphone. Oras nas akong pagbangon mo, timo dayon ug litsyon. Ug dayon ako nagminyo nga minyoon nga tinuyo. Kang mami kadto nga hangyo, kang daddy usab nga sugo. Ang tinuyong kaminyoon ginikanan maoy agdon. Kay ilahamang desisyon sila rasap ang pagkasuhon. Ang kasalamo nga bungga nag-ihaw kung kabaw ug baka dagkong tawong mga bisita. Ang sponsor mga artista ug kay kami kinas